Evacuation center sa Lalawigan sa Sugbo nga nagkantidad og dulan sa 30 milyones ka pesos giablihan na. Mamahimo na kining maggamit kung ano mga dagkung katalagman nga masinati. Kung asa kini atong siren pinaagi ning maong report. Mao kini ang bagong edipisyo nga Gitugyan sa Office of the Civil Defense ngadto sa Lalawigan sa Sugbo. Natukod kini sa luna nga iya sa kagamhanan sa Lalawigan nga naimutang sa ibabaw nga bahin sa Barangay Apas. Gigastuhan kini og 39 milyones pesos. Human sa pagsubo, gipahigayon ang sesyon sa PDR-RMC diin mitambong si Governor Hilario Davide ug Vice Governor Agnes Magpali. This was built by OCD. Although the building now, the land on which it stands belongs to the province. Iato po ihatag nila po. Ang evacuation center gitukod dinhi sa syudad aron usab makadangop ang mga mulupyo sa Cebu City o galing adunay mga dagkong katalagman. Sama sa gamhanang Bagyo, Yolanda, diin grabing napiktuhan kaniadto ang Northern Cebu. Kini ang ikaduhang evacuation center nga nahuman. Ang usa atoa gipabarog sa lungsod sa Midilian. After Yolanda lagi, so after our experience with Yolanda, we really need evacuation centers, no? And this is just one of the three that they've built for Cebu. There's one in Midilian, and there's going to be one also in Asturias. Obani Johnsonon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.